Gusto mo mong makita ng mga gwapong estudyante sa SMAW NC1 dol? Aw tan-awan ning video dol aron makita ninyo kung kinsa ning mga gwapuha. Mga adlaw dol, so karon kay murag ni gana man atong pag video karon, so panagsar kita mga video karon na amatay time so ubanon ta mo adto ta sa among eskwelahan kay amig eskwelahan nga SMAW nga NC1 no. So dire nagpaabot ta sa akong sakyan nga ako apon igagaw nata dire sa basketballan mito sa Surusuro at bangin sa Basakan no. So to gipaabot ang ako ang igagaw nga classmate sa nako. Syempre isa po ni sa pinakagwapo nga taga SMAW no. So araw asakay din ta din ato maglangan ani kay permintir batag glass strip. Syempre aktor ba yan na ginas pinakalasan po iwahi gina mga aktor ba na gina mga sa mga artistahin mga aktor bitaw niya di na ta maglangan ritso abot ta sa shop dayon so stick din na dayon akong gagaw nga si badupak so baba na grind din na ditso dayon trabaho din ditso tara ko mga kagupaw makalmar ganyan so sila rig mo videohan na napan ani magpalupig pa na yung gagaw sa pinasugod-sugod pud moro pag kabaw kita dire aktor man ta so iwahi ta na dire skillido pinachill lang ta diha so ikaduhang adlaw na ni siya no kini nga videohan ning adlaw na pag-abot dire kay so may gitapulan pud grabing kayod na mo ani grind no kay medyo taas pa nga mga trabaho mo buhaton. Siyempre naka-PPE kita diha kay sports ginang tirada diha na gagawa. Sila lang ako pang videohan ani kay wa may video na sila lang ako ipakita sa inyo kay mga gwapo na sa SMAW NC1 gyapon. Sobra na mo ka busy ani dapita so puli-puli og gamit ani no sa mga grinder kay dili man maapod ta nang uban tira kay human naman sila naglingkod-lingkod daw. Dara si Badupak so kalmar kay Badupak so kayod kina siya daghan po na iya mga ibang trabaho so goods kay na siya diha. Kini akong gitrabaho pod so nahuman naman ako na ipakita sa inyo no so ato sa ni plaster dire karon kita ni ninyo ato ni file mo yung mga agi nako kini siya mga agihan so gigrindiran na ninako so ako lang nigi kano plaster no kay pa-confirm nako sa mo ang instructor kong goods na ba ni so medyo baga-baga gyud siya gyud nga metal gyud mo ni tanan na mo ang buhaton no so pang gruba na mo nami mga panghimuan na mo og mga group so kini mga klase nga mga metala tungod sa kabaga no so nag-struggle mi pagputol ani perti na mo nakadugay na human og putol pero mas dugay pagid ang pang-grind ani goods ra gyapon na bisan sa panakadugay mas nila kumbate gyapon ta dinhi dapita tanawa din na kayod gyapon kay na sila diha grind gyapon na diha di po ni sila palupig dire tanawa kalmar gani so kalmar gis mamo bisan babae na kayod kay na boy pili na sa trabaho na nang uban o kalmar ganit tanawon nato ni dire uban sa gipanghimo ani nila narabadan pa sa gisaitan giniya murag 0-0 giniyahang sukod ani gid gamit ani ba pinamata-mata style ginaya o tanawa adlok ini kawato niya o kay panindutan kay ngani kakayod ang mga SMAW NC1 sa tisdaw kalmado ra kinada pina-approve ra na daw tanawa pinasipatan gina mga detalyado kana diha mga ngilit-ngilit diha impas gina diha basta badupak mo tirada na impas na pero ang pinakagahi na kalmar kay na diha lingkuran na nabe tanawa to sige mo billiard gyapon sige ra ni dinumbulay ni bataan nagsalig ni kay human na mag-grind kalma na kayo na si mamo chill ra kay na diha na pabadupak automatic din na dayon silig-siligan din na dayon ang area dayon pag human sa grind lingkod-lingkuran din na dayon sa istorya nya timing kay ating paniudto na so maniudto sa dare kay perti mang inita so dire tatama na to ang video na makita lang buta sunod. Labag